and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Nahigugma ka ni atong saop? Similan mo igipitik sa akong kasing-kasing. Busa dili ka makabuot sa akong kinabuhi. Di ay. Panag-iyahon ka lang o pobre. Pues, tumanon ko na nga akong plano. Dugay na ko nangandoy aron panag-iyahon ka. Busa dili ko na palabyon kinahigayo na. Ako karangat. Ikaw pagyod ang akong amahan. Pues, mamatay ka una. Una matuman ang dautan mong plano. Batog na ako! RMN Drama presents Hinuwaman nga Pangandoy. Dili ko ikaw itugyan sa kademonyo. Mahal ka kayo nako. Busa mamatay una ko nga manalipod sa tong duha ka gugma. Ayaw pagpakabuang, Milan. Ayaw among imong kinabuhi tungod lang sa usa ka babae nga wa nay kagawasan. Mahal. Andam kong mag-ilain sa kakabos. Basta ikapanayag ko lang ang matuod kong pagmati. Labanan na to ang duha na to kagugma, Hazel. Maayo na pagkapatik diri sa kong dughan ang imong kasing-kasing. Busa mag-uban tang duha, bisad hangtod pa sa laing kalibutan. Mahal, kauban ka sa hinuwaman kong pangandoy. Hinuwaman nga Pangandoy. Laing sugilanon sa gugma nga naghulagway sa katamis apan mapait nga mga kasinatian aron lang ipatigbabaw ang kadaugan. Hinuwaman nga Pangandoy. Laing sinuwat o gubos sa direksyon ni Baby Farida Salgado, musical scorer Ariel Arriba Mancao, soundman Jubil Arizo, audio editor Lloyd Gabiana. Laing dalit sa RMN Drama. A portrait of... And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!